kaya wala daw sila'y gas. Oo. Mupalit na gas na. Brato naman kay gas na. Huwag ipalit na. Lagi. Ang gipnan manimo ang tabang sa mga tao. Ang batasan mo karon untay mo musbong. Lisod pang panahon tungod sa koronaron. Mutabang kaunta dili pintahon og bigukon. Anong dili man usab ninyo tan-awon. Dakagbuol sa uban wa man mahatagan. Nganong magsad man nagsalig na taong uban. Kay kunuin taon wala sila sa listahan. Kitang tanan mukhaon man dato pobre. Itong dalawa lang na to ang kakain. Tani asang hinabang ni Duterte. Isod sa bulsa ug nasikwati. Anong dili man ninyo usab tan-awon. Sa kaguol sa uban wa man mahatagan. Nganong magsaligman Para makita nila ang mahirap ko, hindi! Bago ngayon, sa isang bahay, may dalawang pasasawran! Lesses! Hoyset! Pasasahin nila kami! Bago ngayon lang! Kung ganun pabilin ko yun, hindi na natin sa pasyurok-sirok na yan! Bonyeta! Sumukot kayo sa akin! Igutani asang hinabang ni Duterte. Isod sa bulsa ug nasikwati. Kitang tanan maigo man katong pobre. Igutani asang hinabang ni Duterte. Bigyan mo 5,000 yan. Isod sa bulsa Sabi! Hindi pinili! Tanga pala sila eh! Bakit nagbahay ba? Hindi na lang nila binahay-bahay para makita nila ang mahirap o hindi! Bago ngayon, sa isang bahay, may